ati og minahal kong matalonon. Okay. Karon di ay is Sabado niya October 29, 2022. Bisan pa man sa murag lunang-lunang na guys, pero maugi hapon niya ang kahintang sa atuang buwan. Baybayon diri sa Matalong Boulevard. Maonig atong kahimtang dagat, maonig kahimtang sa dagat sa lungsod sa Matalong, Leyte, Philippines. Okay. Napag gapon kuan guys no. Kuan gapon no. Nga diara karon sa ato ang Matalong Boulevard kung diin labing hangit guys kahimtang sa atong okay. Iko live diri sa Matalong Boulevard kung diin maonig kahintang diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines guys. Dali sa okay. Ako mang hinaot sa kanang naagyapon sa mga baybayon nga maabot og tubig. Mubakot lang taha kay mahitabo god mas safety ta kung diin mo mukuan sa laman ta kanang mo safety tag mga kuan ba di sa laman ta mo monitor kong pantalan ng port nya mo ni katong dagat. Grabe kuan pa guys. Grabe adon ka. Medyo nanay adlaw pero naghapoy dagkong guys. Okay. Mo ni kahintang sa ato ang hangin pa guys, hangin. Katong hingbakwit na pwede di salaman ta mo uli ana salaman ta sa mga eskwelahan kay di pa nato makuan kung magpadayon ba ang bagyo si bagyong Paing kung diin labing kusugag hangin guys diri sa okay mo guys monig kahintang sa ato ang bagyong Paing diri sa lungsod sa Matalom. Doon na nay adlaw pero murag medyo nay dagom guys. Ako manghinaot nga mag-amping ta kanunay. Bisan pa man sa atong kapobre guys. Atong ipadayon ang atong pagkuan sa natas mga doo sa tubig. Okay. Lagay ng panahon tinuod turig. Okay sir, okay mo ni guys ang atong kahimtang sa ato ang Matalong Boulevard diri sa lungsod sa Matab mo pa ni agwan pero magbantay gapon ta guys kay kuan iwas tas mga disgrasya niya kuan para kita guys. Iko PP live diri sa Matalong Boulevard niya Iko PP andam motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod.